kan ni siya padung. Waiting mo dre. Waiting. Mga waiting. Ya, baby. Ingkot sa ta. Kami dari guys naghuwat mi kuan. Kana lata ba? Ay manguan mi dari man. Kita joke ra guys na mi dari kay. Sorry mi dari pangin-hangin pa bading-bading. Eh, narabay maging trend dre. Ah, really so. Kay ugma manguli na sila kuhol. Uli na pud mig dalagit. Bading-bading sa mi dari. So, padulong dito eh. Ay guys, rami dari guys, gas suroy-suroy. Sunod-sunod rami. Wa mi kay bo gas mi dadundanin ni Ate Julie. Susunod. Taraga mo ang bus oh. Sunod rami. Tapo daris junjun si Penirik. Kanta jik meron. Tao na. Ano yung pagkaon mo kawas ako? Ano sa ikaw? Tawag si ate. Ay, si Raulo. Tawagan si ate. Sugod na. Pining ba? Wow! Hey guys, majang buntan. Majang tanan nami karon sa Istanbul. Nami sa Chowking kay ko kami dari Mahaw. Ha? Tatong Sa baba. Mami. Kana lang? Mami ako tayo. Mami po. Ikaw daddy mo? Mga daddy, sa injo. Mami, si Mami. Si Daddy. Masang talingkod. Mami ko na pag-ija. Narita. Darita. Shopping ang kumahaw. Isip rin ron, yung gabi, tulog tayo eh. Kahit tapoy tayo. Pinapol, pakuan rin. Pinapol. Kawing na to. Ato sa tas gawas pa, mag-picture. Salamat na Timona. Kaya dyan mag-i-treat na rin sa kuwan, Chowking. Tapos Kuya Eric dito, Junjun. Kaya Timona si Julie na dito. Sila Moira. Ano na yun, anak? Ay,
Chinese New Year. Na. Choking. Chinese. Chinese New Year man. Sonta. Nakita mo tayo ni Majol? Ang choking Chinese tagiya? Yes. Chaban. Kaya namin nagbitay-bitay mo Chinese. Nakangka. Ngano kaya ang choking? Pag na-choking na si Jollibee, si Jollibee oh. Oh, tupad. Pero may hindi sila magtupad. Hindi sila magbulag ba? Si choking si Jollibee. Hi guys, sa mga nagpamahaw. Diyan na napod midari sila ang kuwan. Lahang bay. Ikan mi dito sa apartment. Dira man sila dito sa among ipamahawan po sa kuwan Star. Star Mall. Shopping dito naman ako. Salamat kadyo ni Ate Mona. Diyan ka. Bultan dyan nag-enjoy po ni gabi. Ladies, ako ang kuhan kanta-kanta. Yung mga dito yung gusto nga magkabanding mi ba. Harap dyan diyang lipadya. Harap po namang lipadya. Salamat kayo sa suna. Salamat kadyo ni Ate Mona kay Jajib Mingi ilapod na ijahang isuon ba. Abi-abi dito ko kaso. Abi-abi man. Grabe no, so magdahom nga naday tao nga nga nabisag dinatagadugot ba. Madyo pag ikadugo kay dami pagkakupangga. Kaya kanang ipapiljid nila ni mo nga kanang kuan kanang basta kanang di ma-explain. Actually, sa gibati. Hindi dyo ko maka-explain sa kuan ng gibati. May nga na kung kalibay. Hindi nga kadyo ni dyo yung gibuhat ang tanan nga malingaw ni. Ito na patubil ko Hi sa guys, kadung namin manguli. Salamat kanyo sa mga gipanghatag ni Ate Mona sa lobong. Pagpagbuwag na pud mi sila Ate Jolie, uli na pud sila buwag. Kami uli na pud mi upuan dalagi. Mingaw na po nga bata. Amping mo ti, kuya amping mo. Kamu may dubli ang ping sa mo kay Gapag. Balita, mag-inanting na eh. Salamat, amping na laman tang tanan. Tagbanan ni Ate, buutan pud. Hindi ra nga pilat mo. Uy. Muli na mi guys. Ate, Salamat. Makasabot na salamat. ah, balik pa mi Dani. Pasalamat. Balik-balik pa mi. Katawa ra pa pero Bisaya pa ni ang bay nagsige na ni Tagaw-taw. Gawan ka mga Bisaya. Nandiyan na rin dyan kaway o. Pil at home kadyo. Kami bito ice cream din. Ha? Bebe, agili sa oras kami. Saura ta magtilaw ra ko. Ara dyan kang kaway uwaw pa. Ara kang kaway uwaw. Mauwaw mo. Wala nila yung uwaw. Hindi ka ko nag-biing. Biglayan na mo daw ang pamati mo bitong nilingkod ko kay Saba, di mo lingkod. Nakuha na kong ulo mo rin ng puno. Samaan mo. Kabon ka na. Kung dibadling mo mga ka na. Ha? Ano yan ang bago ito, hindi kagabi? Duka. Bahoy ang nagot yung kanang action ng duka. Muna ka. Para duka na. Hindi kumpiyansa eh. Senior. Pagini sa mga biyahe. Hingi kami. Ang pagsisag ice cream. Magtilaw ra ko kaya mo gunang busuga sa tanggi kaon. Ay, ha? Nabusog kayo ko sa tanggi kaon dito sa Chowking. Tao, doon kitagtag ra pa sa karsada. Inigaran yung mahurot mo tuming kinaon. Happy bitaw ka dyan mga santo ninyo no. Uy, doon corner lang. Tungod sa kadugay ba? Tulog. Good morning, te. Muli na mi. Tanungan din mo nila? Hmm. Ato ka, Paul? Di mo padalagit na pud mi.
Kunya mura to. Maura to, dagan kajong salamat. Salamat ka dyan sa tanan. Salamat jud kajong. Wait, salamat kajong. Salamat. Iklobog. Salamat kajong. Mo pagasikaso na mo kira bun bisiha. Ginoo lang ka. Kada singot ra pagasisig ni luto. Kamu di bantu men, mo makadusina. Salamat ka dyan. Sige luto. Usog mi kanunay. Guys, manguli na mi. Dagan kajong salamat sa tagbalay. Salamat kajong. Salamat. Salamat kajong. Salamat dong. Salamat. You drive slowly, ha? Thank you. Okay, salamat Thank you, ya. kuya. Bye. Salamat sa pagdayan sa inyo ha. Sa pagdawat sa mua. Salamat din. Salamat. Salamat. Thank you for coming, ha? Salamat ulit. Thank you. Amping kanunay ba kasagot. Alright, thank you. Ay buban man mo. Pagmasdan mo. Amping kanunay te. Amping mo kanunay. Salamat kaadyo ate sa imong pagasikaso namo te. Tina jud, Tina. Bye-bye. Amping sa biyahe. Salamat. Oh, amping mo ha. Bye-bye. Layo ang U. Dito pa ta mag-U-turn. Kaya bawal U-turn. Oo, ayo kay na dagan Lagi anak atro ko. sa una. Unahan mo. Katong gi. Manguli na mi guys. Te amping mo te ha. Metro ng gasolina na ba ya? Oo. Ang gasolina na po dito ba? Namuday ko niya. Amping mo. Ara inita pa ba yung yarap tao? Bug na naman. Ang yara, binagakong tarang. Ginangatan na ito. Aso yung lubot. Yung siyate, aso raman yung lubot. Grabe sa tililit makalingaw no. Nindot kaya pintuhan ko na din. Nagtakataw ba? Tinuod ni Surya ba ko Oo, yeah. Buwan sa ilo. Sige, ako namin. Salamat kayo. Oh, maghinay-hinay namin. Chat-chat, tata. Oh, message ra ko te. Sige. Salamat kaadyo. Enggak. Oh. Oh, okay, bye-bye. Hey guys, dinamis ba ay nakaabot na mi. Ang yan yan. Oo. Kamusta makadani ma? Okay lang. Ha? Okay lang. Banid ba man lagi? Abi na. Abi na. Nagpuan na. Sige yan. Yan, triple weight. Sa package. Waman nila mga bit-bit kay gi-package mo nila kinaggan mo kuno kayo. Oo. Na namin nakauli na mi. Na mga chocolate rin. Natahi na din ni Ma. Gamit naman eh. Sa package. Asa pa man. So sa Amerika sa kuan. Ako kanila eh siguro butang din malita kay Ribo. dili kuan. Ayun. Tila na ko da. Gana guys, nakauli na mi. Dagan kanang salamat sa pasalubong ni ate nga gikan panisakwan Germany na chocolate. Balik ka sa. Ay namalit dahil may kuwan, pakwan og hapit kay ganan si mama pakwan. Tunaw sukol. Buta na sa Paan. Natunaw. Diyan, chocolate diyan natunaw kay grabe inita ka jud mo ang biyahe. Ako na ginagi pa ilalom. Pagkahiya sa strip ko, salamat ka jud te. Tay salamat ti ha. Anja, Walker, kilaway ko nun ni mga ilamig ko nun ni ma. Walker. Anja, Salamat sa regalo. Thank you. Nutella. Og sabon. Uy, pagkaon diya. Nagkanong salamat eh. Bahat tagaan ni Ma. Ipan, ito dong. Naipan pa dito dong kamu. Butangin ko dong. Isa dong. Chocolate mo ka. Japan guys, sa Nina.
Gamay lang. Utang. Tagay ko. Ka, palamanis ko Anggi, mama. Nasa nina. Di man mo gabi, kagabi eh. Dito rin ipatog sila ng apartment, tagaan ng apartment. Nagki-TV bar. Ito mong bugan ako. Pamangkaman ko. Wala dia. Basta Ato na pizza tabulog dayo sa Talisay. Lawaan. Sa lawaan At pa. bang sa Salamat ka, Star Jute. Mall. At bagit sila sa Star Mall. Lazada. Ingon. Oo. Si pakanan ka ng padulog, isarpe, na dihay last kids. Ja, salamat ka Diyos sa sapatos. Kaya nang lipagan dun. Kasi pa kong sapatos. Ano na laging kagaan? Tubig. Wa mo na. Kung pag-upo ko mo dana yung jacket kay murag tanaw na ko murag ipaningog ko dana. Gubog to galing ko yung meron dito. Ubog mo na dia. Lubog mo na ma. Okay ko eh. Sa may giinom ninyo. Tequila mong ginom, do ka halos naurot na mong sa kabotelya ug tunga. Kamu ikaw na naginom. Si Eric, sila kay beer man nila. Irik. Baran doon. Tulog ka dun. Naragkuhan sa nina base. Sukot ko na ako. Pag nga kuhan gito pa sa package. Lamian kay di mailan nga. Pantay ini mag-inom ka lang tapos. Lamian te kay di mailan nagangkuhan bilbil. Rip na ko pa. Ay, ako din isukot din eh. Inana ka, isukot sa inyo. Ano isukot dong? Sukod la. Salamat kiti ha. Yan na po kay bagong siyos. Katong daan ako na itong adlaw-adlaw gamit. Nako na. Kani mo yung panglakaw na po. Katulong daan, muno te mo akong drive. Ano ito eh? Tawa. Inindong na. Nindot kayo kayo. Kuha na kong puka. Humo kay tumban. Robert, ano pa ko? Ya. Gamay ra magdungag kay busog ko. Sige ming Kamera dungangon. sige ming ipakaon ni ate mga ice cream pinangga kami dito eh. Pinangga ka dyan mi dito. Senyorita, pamilya, Sige lutuan lang. pa mi. Sige lang yung kakaon. Nandiyan ay. Pakaon mo ni ate sa chowking. Kala mo mga anak. Ang German di ay. Dili magsigla ka wala ko ator sa balay. Magsigla ka kuan tambay-tambay. Buton kayo. Ang German. Bisag di sa kasa pero makaistorya sa usahay kanang Bisaya. Tinudluan siguro na nila. Thank you sa naghatag. Salamat. Thank you very much. Dagan ka karing mga kuan pasalubong. Thank you very much. Thank you. Natug may alas 3, alas 2 na. Wala. Sura sa din Ang kamata ko alas 6 kapin. Sura sa Sa rasang nung gikan ganina. Magalaw na. Sini kapit-tapit kay mura mo kung makaigli po na muhunong sa pambayo ka Diyos. Butang sa rip mo, parang bugnaw daw nga. Dong. Butang sa rip mo, parang bugnaw. A few moments later. Hi guys, madyo buntag din yung tanan. Buntag na. Gahapon ako katiwas ug kanang kuan. Vlog. Sa Jokadyo mi nakatuog ni Junjun pagabot na mo. Gahapon ning abot mig mga alas 4. Hinja. Naigdahigda ko kay kuan. Mag-edit. Wa ko nakabantay nga. Nakatuog na pag mata na ganiha hagbay alas 6 na mas buntag. Naglamay ka ka mo ang tog ni Junjun sa Jokadyo mi nakatog man ganing kay busog ka mi gahapon kay daghan mi gipang kaon sa gansaon sarap yung gipang kaon. Nakatog na mi na nakapanihapon kay buntag naman mi ning mata. Majalagan kajong salamat ni Ate Muna ug ni Ate Lilit sa tibok nilang pamilya. Kay grabe kajong butan jud sa tanan sila. Gibuhat jud ang tanan ni Ate Muna para malipay mi. Grabe jud namang lipajat nag-enjoy jud mi maajo. Andas Junjun dari kay naglimpyo siya sa mo ang kuan iro. Diyan Hi guys, gilimpyuan. good morning.
Good morning, ate mo na. Nagganyan ka yung salamat eh. Diyan guys, marato guys kay maligo sa ko. Kay mula ko pod man ni Junjun madtumi sa sementeryo kay tanawon na mo gipinturahan na batong mga lapida dito kaya mo malagi tong papintalan kay rong malipay pud mga kag dito sa lola og lolo ni Junjun ug gijahan ka ng kuan kiyuhin. Sa tanawon na mo unja og kanang na pinturahan na ba kay amo na tong ibutang tong birha na human naman trabaho ni Junjun ang katong naibirha nga diyan gi-welding. Diyan maura to, dagan kayong salamat ninyong tanan guys sa pirmi ninyong paglanta sa mga vlog. Labi na ni Ate Muna og ni Ate Lilit, dagan kayong salamat ninyo te sa inyo ang kamaadyo, sa inyo ang pagkamatagon. Ginoo na yung mga antigo ninyo te, unta bubuan bantam daghang grasya. Maabot pa jud kay grabe jud ninyong ka buutan sa nga tanan. Diyan maura to, bye bye. Hamping mo sa kanunay.